Praise uh, the Lord, dalay ng Diyos sa walay katapusan. Kumusta? Higala egsoon, unta ang grasya at sa itong langit ng amahan kanimo Oga uh, sa imong tibok nga panimalay, unta amana ah, uh, sa kanunay. Welcome sa lainasab nga pagtuon na ito, din ang YouTube, uh, YouTube channel ni nga uh, programas Gino. But din mo text ha, tanawal sa itong screen na atay gi, botang uh, butang din nga mga cell numbers nga pwede nyo mapadangat ang inyong mga questions no og usab uh, mga dapit kun dunay mga sovereign grace landmark uh, baptist uh, churches and missions tambong kamo sa ipatigayon uh, nga mga pagsimba bino maigsoon alang sa toang mensahe this uh, time, time isgotan nako kining Psalm 37 uh, and then verse uh, 19 no Salmo 37, Bersikulo Disi be just one verse. Ngamatul padin hini David. He said, They shall not be ashamed in the evil time. And in the days of famine, they shall be satisfied. Dili sila maulawan sa panahon nga dautan. Og nga sa adlaw daw sa kagotmanan, sa kagutum mga busog sila. Unta ang magapanalangin sa iyang mga pulong nga karong pagahisgutan. May soon, na ako kining usa ka topic nga itong pagkauluhan the righteous in the midst of evil time. Ang mga taong uh, matarong taliwala sa panahon sa kadautan. Dalho ako ang upat ka mga main points din ato ang mensahe. Una, who are the righteous mentioned in the Bible? Ikado ha, when is the evil time? Kano saan na mahitabo ka ng panahon nga daotan? Ikatulo, na punto nato, main point nato, mga mao mo, nga what shall the righteous do in the midst of evil time? And then, upat o kataposang punto nato is, what will God do to the righteous in the midst of evil times? Now, Baliktas sa ato ang uh, topic, you know? The righteous in the midst of evil times. Ang mga matarong, kaya gimension din ni David, kung si David ang kasulatan ni Yes, it was King David who wrote this particular psalm. Kaya na may mga psalm mugod mga isoon, nga dili si David ang nagsulat. <coughs> Excuse me. <coughs> Just like for example, Psalm 90 dili si David ang gasulatan na kung dili si Moses mga dili tanang salmo ha si David ang gasulat pero mostly sagad now in this Psalm 37 guys got si David rin maigsoon ni ining uh, sa ginoo sa iyang katauhan o nga ni, din sa atong gibas ang uh, main text na to verse 19 is a uh, day shall kaysa ning day dream ay so mao kini ang mga righteous people muni ang mga tao matarong and that is our first point who are the righteous mentioned in the Bible kaysa ni mga tao hana kaysa tong gibasa sa verse 19 they shall not be uh, sorry uh, verse 16 a little that a righteous actually kini word ng righteous dery magzon gimension kini ni David in his uh, Psalm 37 for if I'm not wrong for eight times hmm? maka waluk kahigayon gimension niya ang kining matarong una gimension niya diya maigsoon sa verse uh, okay let us see verse 16 ingo din sa verse 16 a little that a righteous man has is better than the riches of many wicked ang nabatunan daw bisag dutay sa mga taong matarong labo pa ka maayo kaysa bahandi nga nabatulan sa mga taong daotan as in verse 16 then verse 17 na pud na ang word ng righteous for the arms of the wicked shall be broken but the lord upholdeth the righteous ikatulong e nga pag mention sa word ng righteous kining ato ang <coughs> excuse me there is a verse uh, Uh, verse 21, The wicked borrowest and payeth not again, but the righteous sheweth mercy. Uh, that's in verse uh, 20. Then uh, verse 25, I have been young and now I'm now, uh, I'm now old. Yet have I not seen the righteous forsaken. Then verse 29, Alin ang word ng righteous. Verse 30, The mouth of the righteous verse 32, the wicked watches the righteous. And verse 39, mentioned in ang word ng righteous, but the salvation of the righteous is of the Lord. May like soon, makadaghan uh, mentioned din Again, makawalo kahigayon in just one psalm, psalm 37, na-mention ang word ng righteous. Kasi ano yung mga righteous din eh? Nasa Romans chapter 3 may soon, Gisulat dito ni Apostle Paul turn your Bibles no sa Book of Romans chapter 3 sa iyang sulat nga sa uh, uh, Iglesia sa Roma. E unya din ni sa verse 10 as it is written sa uh, Proverbs or rather Romans 3 verse 10. He said uh, e unya din ni uh, Apostle Paul verse 10 as it is written ingon sa sulat, there is none righteous no not one Does it mean nga nag-contradict ang uh, mga verses sa Bible? Mayroon, kaya yung palito ni David sa Psalm 37, mentioned he mentioned that for eight times, the word righteous, doon ay mga tao matarong. Whereas, kaya ni si Apostle Paul sa Romans 3, ingon siya nga, there is no righteous, there is none righteous wala ay tao matarong. Mayroon, atong hindi nga, kaya kining Gingon ni David sa Psalm uh, 37 nga righteous. Muni ang mga taong giluwas sa Ginoo. Gikaluyan sa Dios. Muni ang mga taong, nga uh, by the grace of God. Ha? Uh, pinag pinagi sa trabaho sa Holy Spirit ang mga elect pagabot sa gitawag og um, timetable sa Dios iyang pagatagawgon um, iyang luwason um, iyang iborn again nang datay mga discussion din sa tung YouTube channel mo no? At yung mga paghihisgutin ni may tungkol sa mga taong matarong righteous, mga taong born against Ginoo. You know. Mo sila mga taong naluwas. Na remember, donate tulok kahugna. Tanawag gyapon niyo diri sa tung channel mo igsoon. No, donate tulok kahugna sa kaluwasan, uh, past salvation, present salvation and future salvation kining past salvation mo ni ang maka, uh, maangkon sa mga tao isun nga giborn again sa ginoo nga dili na sila pagasilutan o gitawag sila sa ginoo nga mga matarong uh, nabalaan na justify matupan ni Paul sa Romans chapter 8 and then verse 1 mo ni ang gitawag sa Bible og righteous uh, There is no, therefore now no condemnation. Wala na karo'y pagkahinukman pa. Kanila, to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the Spirit. Uh, so, mga igsoon, ato makita din nga, uh, na yung mga taong gitawag si Biblia nga mga matarong. Sa book of Isaiah, chapter 64, Try your Bibles, no? Isaiah, kapitulo 64, na yung gimension din ni ang um, propetang si Isaiah, no? si is, uh, is, uh, Isaiah, again, chapter 64, uh, 60, uh, not 64 but 61 Isaiah chapter hmm, 64 and then verse uh, nipis niya kung Bible may soon mo nang lisod pakli on hmm. sa isintay uno sa Isaiah on so niya versikulo 10 nga matulpa din ni uh, prophet Isaiah ang Diyos mismo nag-aingod din hi I will greatly rejoice in the Lord. Ay si Prophet Isaiah ani. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. Magali Magakalipay ako pagdako. Dako gayud akong kalipay din sa ginoo. Ang akong kalag mahimong magmaya din sa Diyos nako in my God. For He has clothed me with the garments of salvation. He has covered me with the robe of righteousness, as a bridegroom decketh himself with ornaments, and the bride adorneth herself with her jewels. Magakalipay ako pag-ayo sa Dios dia sa akong ginoo, tungkol kay iya akong gibistihan, gisuluban, niya ng saput sa kaluwasan. Praise the Lord. Igala ikaw ng na minaro, naka, sinati ka na ba sa maong sapot sa kaluwasan sa Dios Nabistihan ka ba niya ng robe? Ingon pa din sa maong verse gihapon. He has covered me with the robe of righteousness. Uh, kaya ang tao ba yan Mamatay siya sa iyang pagkamakasala. Dili masuluban sa pagkamatarong ni Kristo Yesus, wala siya ay mo Muna nga, ngadto Roma kapitulo 3 nagmention din ni si Apostle Paul now, let's go back to the book of Romans ang versikulo 10 ikaw dito walay matarong wala bisan usa pero tanawa ang versikulo 21 but now the righteousness of God without the law is manifested being witnessed by the law and the prophets even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe. So ang katong mga tao higala nga by the grace of God mo up sa paginulsul sa ilang mga sala ug mosalig ni Kristo nga manluluwas pagasuluban sila ni anang bisti sa pagkamatarong nga iya ni Ginoong Heso Kristo. So kining giingon sa Biblia maigsoon ng mga taong matarong basta giyon din sa Biblia mga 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 taong matarong mga taong linuwas sa grasya sa Ginoo tanawa ang Ephesians chapter 2 verse 8 and verse 9 ka wonderful nga verse kini mo ni ang bersikulo nga gisulat dito blackboard may nga first kong nakatend og usa ka Baptist worship service expecting nga uh, Adaghang uh, daghang na nambong lima ramaday kabuok pero wa na ko kay ang akong attention din sa Efeso kapitulo 2 Otso so ognoy nga matud pa din ni Apostle Paul for by grace are you saved through faith kay tungod sa grasya ka mo nangaluwas ginan niya ang mga na nga nangaluwas mo pinagi sa grasya di kay luwas nun pa Nangaluwas nga luwas ka mo, sila nga giyon sa gibuhi pang usab Verse 1, Ephesians 2 verse 1. And that not of yourselves, it is the gift of God, dili ni sa inyong binuhatan. Bosa ikaw higalang na minaw karon ni atong programa, gauna-una ka nga. Luwas o giluwa, luwason ka sa ginoo kay uh, ka nang, naghimo ka, nagbuhat ka, di yun na mao. Kaya ang salvation ni Gala is by grace and matter and it is uh, not of yourselves it is the gift of God gasa na sa Diyos dili tungod sa mga binuhatan ato of works lest any man should boast mo nga dili pinagi sa free will sa tao dili pinagi sa mga paningkamot kung dili sa grasya kaluoy sa ginoo so mo ni mga isoon ang mga tao matarong mo ni sa itong first point who are the righteous mentioned in the bible mo ni ang mga taong giluwas sa dios giluwas sa ginoo gisave ang spirit giborn again ang spirit ginaluwas ang kalag matag adlaw gikan sa kaulipnan sa sala ug pagaluwaso ning lawasa gikan sa pagkadunot ini that is future salvation for the save the righteous people so unang punto nato na higala Uh, sa atong topic na the righteous in the midst of evil times. Who are the righteous mentioned in the Bible? That is our first main point. Secondly, when is the evil time? Kaya sa uh, Psalm 37 verse 19, David mentioned the word evil time. Bantay mo na, verse 19. Psalm 37 uh, verse 19, he said, They, mo ni righteous, they shall not be ashamed, dili sila maulaw. kanusa in the evil time and in the days of famine they shall be satisfied dilo mo ison maulawan ang katauhan sa Dios sa panahon ng daotan so gikuha nato diri maison kining word nga evil time sa atong second main point when is the evil time kanusa ba tabu ang panahon daotan deha sa kinabuhi sa usa ka Na uh, una, may isoon sa atong sub point A. Money. Huh? When is the able time? Sub point A is when natural calamities come. Sa so, dihang mo abot, may ang mga natural nga mga katalagman. May tag natural calamities, linog, bagyo, baha, uh, tidal wave, o sa panang mga uh, natural calamities may Dautan nga panahon na. Alag kaysa may muingon nga maayong panahon na na. Nga po kay Takawari, nga tagaantag maayong panahon si Ginoo. Nga sa panahon niya sa itong pagbiyahe, tagaantag maayong panahon. So, mo ni Maegso, no? Sa ako ng nation, na pistilenses. Isulti na may sa Biblia, Jonah chapter 1 verse 4, ang Diyos nagpadalag bagyo. Si Christ sa Matthew 24, nagmention siya nga muabot ang mga linog sa nagkadiyang mga dapat. So, mauna ang mga atalagman ha uh, bagyo uh, grabing hitabo dito si Yolanda sa bagyong Pablo uh, pati daghan ng mga nangamatay din sa Leyte din sa Ormoc uh, uh, sa Tacloban, din sa Davao Oriental area grabe ng nangamatay perdition that's uh, what we call an evil time Sa so, mo, abot ang gitawag ng mga kalamidad Ikaduha nga sa point na mga maigsuon kanus sa mahitabo ang evil time. Secondly, when people are living in sin. Sa dihang ang katauhan mga igsuon magkinabuhi diha sa kasalanan. Tingali karon ikaw higalang naminaw. Ah, niya nang maong uh, situation. Now, you are living in an evil time. na ah, Naigingon din ni maigsuon ni Amos na by the way na atay uh, programa usab no Or rather uh, mensahe din sa uh, try to see mga iso no di sa itong YouTube channel no gamension ko din ha sa gitawag o uh, kano sa ba maghilom ang katawhan sa si ginoo uh, tanawa lang yun di sa Amos mga iso on. Amos Kapitulo 4 um, cuatro. na i-mention din his ang propetang si Amos Amos chapter 4 and then verse 12 and verse 13. Therefore, thus will I do unto thee, O Israel, matupas gino, and because I will do this unto thee, prepare to meet thy God, O Israel. For lo, he that formeth the mountains and created the wind, and declareth unto man what is his thought, and that maketh the morning darkness, and treadeth upon the high places of the earth. The Lord, the God of hosts, is His name. Kabalo ka higala kung basahon ni chapter 4, gibadlong ni Prophet Amos ang katawahan sa si Israel. Tungod kay sila nagkinabuhi diya sa kasalanan. Huh? Verse 10, I have sent among you the pestilence after the manner of Egypt. Your young men have I slain with the sword and have taken away your horses. Ngano man daw Kaya ilang kasalanan talawa din Sa verse uh, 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 Pwede ko sa pagbasa verse 10 And I have made the stink of your camps To come camp up unto your nostrils Yet have ye not returned unto me Said the Lord Verse 11 I have overthrown some of you As God overthrew Sodom and Gomorrah And as you were as firebrand Plucked out of the burning Yet you have not returned unto me saith the Lord ang ilang kasalanan sa Israel may suon ka simbanag mga Diyos-Diyos o sa ilang mga buhat nga nahimong kangilaran sa atubangan sa Dios nga diin gidescribe sa Biblia naas na naas sila sa evil time tanawa ang verse 13 sa chapter 5 of Amos eh? iyon pa din sa Amos 5 verse 13 verse 12 Amos 5 verse 12 For I know your manifold transgressions. Matulpas pa oke na nasayod ako sa inyohang naghingapin nga kasalanan. Verse 13, Therefore the prudent shall keep silence in that time, for it is an evil time. Mo nang ikaw karon higala. Kalig na karon nagkinabuhi diya sa kasalanan. Naka sa imong panahon nga dautan. Ha? Huh? Huwag ka makita nga ang mga tao karon baliwala ra akong naadya na lulong sa bisyo. Okay ra, pero sa Bible mo ha naa siya sa iyang evil time, daotan nga kapanahonan. kuno sa mahitabo ang evil time? <coughs> excuse me, when people are living in sin. Si Apostle Paul mo isoon, sa Timoteo, 2 Timothy, chapter... Uh, three na i niya din ha. Uh, sulat ni Apostle Paul Maiso sa dito siya sa Roma, naghulat sa iyahang kamatayon. Iyan yung gisulat ng ikaduhang Timoteo. Matod pa niya sa chapter 3. Try to see your Bibles. The book of uh, 2 Timothy. And in chapter 3, he said in verse 1, Timoteo, iyon niya, this no also. Ibalo yung sabkin eh that in the last days perilous times shall come or evil times shall come. Ang panahon nga dautan muabot sa katapusan mga adlaw. O nga naman daw, verse 2, For men shall be lovers of their own selves. Mo nang dita may bulong na may mga selfie-selfie kung makatanaw sa amin, perting dugaya mahumag pa namin. Kahit tingali kung unsay insulti sa mga tao diha niya. Muna ni, no? Lovers of their own selves. Covetous, dalo. Nga gani, panahon sa pagsimba, kawatun sa maong mga tao, aron lang yun makapanapi kovitos, dalo, boosters, mga hamburgero, masukihon sa mga ginikanan, and thankful and holy, without natural affection, truth breakers, false accusers, incontinent, fierce despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures, more than lovers of God. Niya verse 5 having a form of godliness na ay pagkarelyoso apan wala diha sa iyang kinabuhi ang pagkadiyos nun lai ba yan ang pagkadiyos nun o ang pagkarelyoso ha mahimo ang usa ka sa tao sagad ang tao siya biya apan dili Diyos nun ha eh? ang Diyos nun may ma-manifest diha siyang kinabuhi, kung sa iyang kinabuhi unsay sa ginatudlo sa Biblia so mo kana higala ikso on no um, ang tao na asdaotan nga panahon kung siya nagkinabuhi diha sa kasalanan. Ikatulo, may isoon nga sa point na to under sa atong second main point nga when is the evil time? Una, when natural calamities come. Secondly, when people are living in sin. And thirdly, when people are embracing false doctrines. Kung ang katauhan na naghupot na sa mga mali palsong doktrina when people are embracing false doctrines. O na, mga pundok rin mo to sa diyos ni Kristo. Bisag very clear ang Bible, nga ang Diyos nagpakatao. Unang Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo Uh, dili malalis ng dako ang tinago sa atong tinuhan mato pa ni Pablo ang Dios na dayag sa lawas ni mumutuo sa pagka Dios ni Kristo nga klaro man na. God was manifest in the flesh unang uh, arader uh, Juan uno uno in the beginning was the word and the word was uh, with God and the word was God ang pulong Dios uh, verse 14 sa John 1.14, 14 o ang Dios na himong tao, may puyo ipon ka na ito. Kisa man na, di si ginoong Heso Kristo, yet, higala tayo, di ka sa pagka Diyos ni Kristo Yesus, pagampo. Very clear in Bible. Titus 2.13, looking for that blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Klaro ang Biblia higala. Sa doctrine of salvation, kadaghang nagtuo mo ikson nga ang tao maluwas pinagi grupo pundok pero kaming mga baptist ang sovereign grace landmark baptist church nga ako usa sa mga gibotang sa Ginoo nga mga under shepherds sa eh, kasimbahanan never never good nagwali nga magbaptis ka aron kamalangit kay ang kaluwasan ni Gala is a personal relationship with the Lord Jesus Christ Huh? Manay daghang kay mga pundok ng You must be in the church or else you can never enter into heaven. Tama na pastor. Sobra pa na sa mali. Kung na may sobra pa sa mali mo na. Ang salvation ni gala dili pinagi grupo. John 10 verse 9. Si Christ nagingon, I am the door. Ako ang portahan. pa sa One, Just no, Ibi. I am the door. Si Bisan kinsang musulod agi kanako. Unsa um, daw mamaluwas? Maluwas ya, ah. ikaw higalang wa pagsidik kaluwasan ron. You need the Lord Jesus Christ, you need not a church. Kaya ang iglesia dili taw da moy makadala nimo nga tus langit. Kami sa church, gatudlo ga do dai maluluwas. Ug wa mi lang gitudlo, dili gani sa free will sa tao. Dili pinagig bautismo higala dili pinaagi og pagbantay sa kasuguan pagbayad og kwarta sibahan there's only one way as far as salvation is concerned and that is through the Lord Jesus Christ yet maigsuon karong panahon na kadaghang mga tawo nga tudlo mao mga false doctrines ha eh, mini nga mga pagtudlo pa dili mo tuo nga dunay e, gipili ang Dios nga katauhan na to sa kaluwasan. Ingnon ang doktrina sa grasya nga iyan ni John Calvin nga sa pagkamatuod. Si John Calvin dili mo'y unang nagwali sa doctrine of election. Tinudluan lang siya ni William Farrell nga Osaka Anabaptist Preacher. So ang salvation pastor dili di ay pinagi sa atong mga paningkamot, no dili gud di higala. Yet dagang mga false doctrines ang mi come, come up karong panahon na. So, kung naana, kung ikaw ay kalag, na ng maong mga doktrina, then you are living in an evil time of your life. Ikaw pat, maigsoon, ha? mahimong ang tao na asa daotan ng panahon sa iyang kinabuhi when people are forsaking God and His words. Jeremiah chapter 17, verse 5 and verse 6. Jeremias, Kapitulo 17. What did the, the, word of God say in these words? 17, versículo 5. The Lord said, Thus it the Lord, curse be the man that trusts in man. Tinunglo ang tao na nagsalig sa tao. Tinunglo ang tao na nagsalig sa ihang kusog. nagsalig sa ihang kusog maketh his flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. Tinunglo ang tao nga, mibiya, ang iyang kasing-kasing bibiya sa ginoo. nang si, uh, si Christ ng sa mga apostoles, mubiya ba usap kamo kanako sa dihang gibiaan si Kristo sa mga disciples nga nagsunod-sunod kanya. That's in the book of John chapter 6. Well, you also go away? Kay daghang namia sa Ginoo, nganu man namia Gibiaan nila Ginoo Pastor. Dili kay wasla kakaon sa tinapay nga gihimog uh, uh, bato, uh, rather uh, ang gamayng tinapay gimilagruhan sa Ginoo, nanubra ang pagkaon. Dili to mo hinungdan nga higala sa ilang kabusog namia na sila. Uli namia sila tungod kay di nila madawat ang doktrina sa Ginoo. Gibiyaan nila ang Ginoo higala. manang iyon pa ni Christ, mamia ba usab ka mo kanako? Kasi tubag ni Apostle Peter, he said, Lord, where shall we go? Thou hast the words of eternal life. Asa man ni mga ito, ginodamang ka ang tinapay sa kinabuhi, pulong sa kinabuhi. Muna, higala yung soon, ha? Kung nang usok ka tao, bubiya na gani sa ginoo na naadia siya sa kinabuhing dautan, panahon nga dautan. When is the evil time? First, when natural calamities come. Secondly, when people are living in sin. Thirdly, when people are embracing false doctrines. And uh, fourthly, when people are forsaking God. Komusta kaman higala? Tingali apan na kay ang gugmas kalibutan maoy diha si asimong kasing-kasing. Sama ni Dimas, ngayon pa ni Apostol Paul sa 2 Timothy chapter 4. Timoteo, pagdalig, anhi din hi. Sa di pa ang panahon sa tingtugnao. Andi din ka na Bisita ka na ako din ni Zoroma. Ah, nagulat siya siyang kamatayon. Bisita ko, Timoteo, dalha hatong mga libro ang kupo. Labos na katong maunga Uh, parchment which is the word of God dala pagayo at uh, so siguro hato pagdala kay ako ni Dimas mato pa ni Paul for Dimas hath forsaken me nga do daw si Dimas kang apostol Paul sa iyang mga mga kasakitan mga pagantos yun niya din sa chapter 4 verse 10 for Dimas hath forsaken me why Because Dimas love the present world gimahal ni Dum, di di mas ang kalibutan labaw sa pagalagad si Ginoo tingali ikaw karon higalang na mino na imong situation i may say kung sa una gihigugma nimo ang pulong sa Dios ug ang Ginoo ug ang imong pagpangalagad aparan karon nagakabugnaw ka na ingon ko ikaw na akas panahon ha? na akas sa yugto sa imong kinabuhing daotana balik higala higsoon pangayog pa sa ilo then ask God's revival in your soul. Ang iyong gino. Dekan pa rin mo ay soon, nga gusto na ako emphasize. First uh, uh, portion pa lang ni sa atong mensahe. May uh, soon, part one ni sa itong mensahe. The righteous in the midst of evil times. First main point na ito uh, sa atong uh, texto, Psalm 37, 19. Who are the righteous mentioned in the Bible? And secondly, when is the evil time? at ang inyong may soon, ang another, apasong pa niya itong message. Isgutan na ko ning ikatulo o ikaupat ng mga main points nato. Igala again, kung apakabasay, nga naminaw niya itong programa, Repent of your sins and trust Christ as your Lord and Savior. And Diyos, magapanlangin na taniya, mga pulo, magaampo ta. Salamat, Lord, nga this time, imunosab nga greevil ka na mo, pinagisim mong mga pulong ang imong kamaturan. E bless ginomata mo sa ang kapaminaw in Jesus name we pray amen and amen